Ijay kao sa tagmangga. Ayun, kalami ba ni? Ayun, magtulong sa laway nila ni. Mga kanipanitan. Kasi ninayin kayo siya. Biyak tayo, masamad. Ay, isa ba kayo? Kakatawa na, sakit kayo. Wow. Nagko ba ning mangga ha? Muraw ni. Ugi mo na magkabungog. Ito lang yung ngayon. Okay, kasi sipyat ha. Kalami na ano, ihab-hab. Oh, sarap kaya. Marag. Kameron, pwede masod ano. Oh, doha pwede kabugok. Yan lang, ito lang kabugok. Adlok mo, pangayo ka dyan niya. Yay, nag-inog pa dyan. Sus, tapis sa inog mo. Oh, Inog. lami, agad na niya. Nagtanaw pa lang daan. Ito ng laway. Nagpanapok mo naman eh. Yay, puto ko kita niya, maglaway Hupak din. ba, hupak? Ito. Langit, kalam na yan eh. Hinog. Naghinog pa dyan. Ako kayo. Wow! Charot! Iya pa di pa. Ibog sa kanahan. Sarsad. Ano sa nasa? Ito dadol pa. Ilogong ko na. Ikalam ni ba na? Wow! Sukis. Tanaw ka na. Ito na dyan. Ito. Unsay nagto. Wala oy. Nakalami. Sige. Kalami ba ni? Mangga. Kalami na ni manggahan ni. Dagko. Kaya dagko. Kaya timbang. Pareha din sila. Yung hiwa. Sabi, mahatag. Siguro kayo hiwa man. Oh, hiwa. Yay, meron na hiwa. Mahurot pa ka niya. Pwede ba nakuha ni? Oh, sus. Tawag ang manggang. Mga manggang. Yan, karabaw. Tamiya ni. Mahurot pa kami, katakpo ba? Ayan, kilawar ka eh. Kilawar pa kami. Kami ito sige na, kubang-kubang na. Oh, lamig kayo sa. Ito ngayon, be. Lagi nag-advance sa din lang, way. Murang nagtubod. Hindi siya. Nagtubod lagi, doa na. Katab. Hindi siya alam. Tang-ison din sa iyo. Ito, hindi nagubang. Ang dagway sa kanahan eh. Kita na yun. Inog. Mangga nga. Di mahatag. Kita pa. Kita pa siyang pupak. Terus kami agad na. Ano? Hupak ba? Hupak sige. Paliton ko ano da. Yay. Lamig nga. Oh, di. Lamig nga. Hupak ko. Kita sa kanahan ho. Pinikas. Sarap. Amis kayo? Panghatag sa dol. Amis. Iya pagi. Sarap mo sa kanan eh. Alam niyo ano? Wow, ulam. Amis kayo? Mangga lang sa kalam. Pakita na sad.